Hi mga wang, for today's video is mag-drive-thru ko without drive. So, nag-walking distance lang ko padong sa drive-thru kaya wala mo ko'y sakyanan. So, this time, mag-ayo ta para makadungog ang tindera sa sulod. Correct. Oh, wala gyud kauyon ang tindera kay murag wala gyud nitubag sa akong mga ayo. Gikusog na gyud akong ayo pero murag walay nakauyon kay nagbaklay ra gyud sa correct. So this time atong idulit ang pag-ayo para makadungog gud sila taman correct. Drive-thru ang good diri no, di man guna. Kuan. Ayo. Hello, good evening. Welcome to Mcdo's drive-thru. May take your order. Good evening, madam. Dugay lagi mo, madam. Sorry? Dugay. Anong bi kadang katugong BFF na nay shake? Cheese barbecue. Ano? Cheese. Okay, additional. Kana lang. Okay, proceed sa first video for the payment. Salamat. Salamat. Hindi nag-answer dito ba dyan? Oh, diba? Correct. Nakapalit yun ko price with shake. Pwede na gini tayo mag-drive-thru ka nang walay gi-drive-an. So, i-try na ninyong tanan nga mag-drive-thru without driving. Correct. Let's eat, madlang people, together with James Zarua. Correct. Let's eat. Ayun na. Og maura to mga wang diri na naman ang akong short vlog. Wala sa tay binigwasay kay si Facebook is TikTok kaayo. Correct. Dalaga ng joy.